Ako dahil una no, mga hambog yun ko sa akong naghihimo sa Ginoo sa kuwa. Ang mga kadaugan, grasya ang gihatag niya sa kuwa karong tuiga. Salamat kayo. Salamat ka sa atong buhi nga Diyos nga naghatag sa ato ang iyang grasya ang gihatag niya sa tuwa. Pero ang akong gipasalamatan na bastanan nga naabot mi diri uban ang Ginoo. Amen. Oh, nya. Nagpasalamat ko dako sa Ginoo nga wala gid mi niya kana ang biya iba. Akong gidala nga ako mga kaubanan gikan sa La Union. Salamat ko sa Ginoo nga niapod sila. Oh, kauban mo dala gyud ang Ginoo sa ulay katapusan. Kaingon ko nga grasya ra gyud nga sa kadaghang tao sa kalibutan, milyon sa tao sa kalibutan usa ko nga nakadawat sa mensahe sa atong panahon. Muna nga ako siyang pasalamatan tungod sa iyang kaayo kanako sa mensahe nga iyang gipaabot nga rin kanako. Galaygon siya sa walay katapusan sa iyang pagkamaayo kanako nga din milagroso matinabangon og naghatag og kusog kabaskog sa kong kalawasan adlaw-adlaw. Ipasalamatan ako siya sa tanang struggle, trials, bisag lisod na kaayo. Salamatan ako ang Ginoo sa iyang gipanghatag na ako tanan nga panalangin, ug ugma ug kaluoy. Nagpasalamat ko sa maayong panlawas gihatag sa Ginoo di lang kay karon sa mga niagi pang mga bulan ug karon matapos ang tuig nga bisan pa man sa mga trials sa kinabuhi ang Ginoo wala na biya kanamo siya nagauban nadako na kong kadaugan na akong anak nakahuman og eskwela sa iyang kurso nga pharmacy ug nakalisensya siya pinaagis tabang sa Ginoo nga iya yung gihatag ang titulo nga among gipangandoy sa among anak ug sa among panginabuhi siya kanunay gihapon naga-provide naghatag og kusog labi na jud sa kong bana. Pasalamat ko sa Ginoo. Siya pagkamayos mo kinabuhi bigsoon. Daghan mga butang ni abot sa mong kinabuhi. Nga wala na ko damha. Pero ang Diyos kanunay nagauban. Kanunay siya naa. Kanunay siya naghatag kusog, may panlawas. Nagapanalangin sa kong kinabuhi. Sa tinod may sudaghan, kaya kong ipasalamat sa Ginoo. Maghuna na ako, asa ko magsuka. Una-una, ipasalamatan ako ang Diyos nga. Niabot ko ni Minsay. Wala akong magdawang igsoon nga. Nari Diyos langit nga. Nagplano ang tanan para sa kong kinabuhi. Nagpasalamat ko dako sa atong Ginoo na gikan pa sa sugod sa akong pagkabata. Everyday maguna ko na mahuna-hunaan mga igsoon na kanang pag na ako sa balay, kanang ang ako ang kalipay ba, mubalik jud ko sa akong pagkabata kung asa ko unang nakadungog sa pulong mo nang ipasalamatan kay nako ako ang buhi nga Dios sa ako ang mamagpapa kay gipadako mi nila nga nangalagad ilaha ming gibantayan nga agimig mga bunal basin unsa na lang haron lang jud na kanang ibutang mi iplastar mi dira sa pulong sa Ginoo. Pasalamat ko nga hantod karon padayon mi nangalagad niya. Akong pangayo sa Ginoo nga tagan mi kusog kay sa kanunay siya lang akong kusog o paglaom. Salamat ako atong buhi nga Diyos nga sa espirituhan nga bahay ni nga na maigsunan. Ako nakapangalagad nga sa tamang nga pagpangalagad naabot ko diri sa Church Punawan. Ako kanang gipasalamatan atong buhi nga Diyos. Ako sa pasalamat ato sa atong buhi nga Diyos sa gikan pa sa ako ang pagdawat sa mensahe sa 21 yata to. Salamat ko sa Ginoo kay gikan nitong panahon na hantod karon ang among kinabuhi murag apsay og siya kanunay nagaprovide sa mga pangadlaw-adlaw among gikinahanglan. Salamat kay Lord, ako lang giampo sa kadugayang panahon na akong mga anak. Magkausa kami dire ning tinuod nga mensahe. Akong pasalamatan ang buhing Diyos. Amen. Hallelujah. Sa kanunay, siya kanunay nagatiman. Amen. Uban sa kong pamilya. Bisan pa man sa mga pagsulay sa mong kinabuhi, up and down sa mga igsoon. Amen. Nga ang Diyos kanunay naghahatag ka na mo kusog. Amen. Sa matagadlaw mga igsoon.
Hallelujah nga kami kanunay bisan pa man sa mong trials na abot sa mong kinabuhi nga abot ang time nga akong asawa amen nga nasakit siya maigsoon nga almost 3 years na mi nga nagagkumbati maigsoon amen sayang pag kidney patient dialysis patient maigsoon amen makita naman maigsoon nga survivor siya maigsoon o kitagaan bigit siya o kanang dungag pag nga iyang makita maigsoon nga kung sa jud kamayo ang buhing Dios amen nga isang panluyo sa mga pagsulay sa mong kinabuhi amen nga ang Ginoo kanunay nagatiman kanamo maigsoon amen hallelujah. Nang salamat gyud sa Ginoo nga wa gyud mi pasagdi sa Ginoo. Tud karon nalagad sa Ginoo, tud karon lig-on, tud karon maayong panguna-una o ang among paglaom nga miskin pa magmoabot ang 2026 o sa sumunod pa nga mga katuigan mga lagad mi sa among buhi nga Dios. Makapadako mi sa akong asawa sa among mga anak nga dunay kahadlok sa Dios. Nalang ko'y pasalamat sa Ginoo na despite sa kalisdanan makasimba gyud ta kada Domingo o sa maayong panlawas nga gihatag kanamo sa pamilya. Salamat kaayo Ginoo sa pag-provide kanamo sa matag adlaw may panlawas o karong tuiga ako kay kong pasalamat sa Ginoo na despite sa mga financials nga problema ilabi na inaagi sa atong pastor si Pastor Jimmy o si Sister Edith na natabangan yun may dako kayo sa financial struggles na mo sa negosyo wala yun may niya masagdi na-prove yun na nato nako na dili jud ta niya pasagdan hallelujah glory to you Lord Jesus Christ salamat Lord na kanang ikaw ang buotan kay sa atong kinabuhi Lord na wala jud pud ko nimo pasagdi kay daghan na pud bayag niagi kong mga sakit-sakit kabalo baya ang tanan na hapit ko na tai chi so na panahon pero ang Ginoo biya nagaayo jud ang Ginoo as ina siya jud ang great healer ultimate healer sa atong life then magtawag lang jud ta sa iya Ako salamat ko sa dako sa akong Ginoo no kay katong pagkasakit nako kanang grabe gyud na akong antos atong sakita to kay daghan man ana pa na kanang nagpasalamat ko nga iya jud kong giayo Ang akong ikadugang testimonyo, bisan to ginanay lang ko, nalipay ko, makakaon lang yapon, mabuhi lang yapon me. Tinga ko kay ngano makahatag mo ko pamasahe sa kong apo nga wala ko'y trabaho. Mo nag-ingon ko pasalamat lang yapon ko nga akong sulbad lang yapon mga problema sa akong mga apo, makahatag ko bayad sila eskwelahan. Magpasalamat ko dako sa tuang buhi nga Dios. So despite sa kaluyahon sa lawas, so bisag karon nga napokoy ang ginabati and sa kaluyahon sa pagpangalagad sa Ginoo, so naka-experience pug ko ana maka-experience tag kanang kaluyahon kan murag kakapoy pero kabalot ang diya sa tiilan sa Dios nga diya jud nga tinuod nga makapahulay. So, sa nakabalo sa tanan, wala na akong lola. Pero, nagihapon, nagpasalamat gapon ko sa Ginoo kay nakapahuway na jud akong lola. Nako na jud kay nagkadaugan. Pasalamat kay ko sa Ginoo na uwi siya na atira na sa ako sa akong pamilya nagipadaog niya sa kalibutan sa mga trials. Dalay ko ng Diyos, amen. Palakpakan nato ang tumbuhi nga Diyos maigsoon sa mga kadaugan nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi. Dalay ko ng Dios